Manumanon man ko nimo diri takloy. Awa ko na oh. Damgo gani kong gabi no, nga naay treasure akong nakitaan. Damgo ra man na nimo takloy. Takara ka, tinuod, manggunagod. Nang magani, usahay gani sa musidingan, magdamgo kay matinuod. Driyabe at dapit do. Adlok mo kay diri takloy hapon na pa jud. Ni dili man, tara ato ta sa naman ta. Bantay Gusto ka ka maka gold dili. Gusto. Tara. Nya unsa man ato pagila takloy nga gold. Hapag gitaw ng gold nga wala man kay mga sign. Nagdamgo mga kubang nga. Sa ilalom ra daw sa punuan. Ang kuan man takloy ang pangita man na ng mga gold takloy kato bitong motingog nga. Tut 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 tut. Ama pi. Oh, ato ngayon ato, wala man kayo nga ato. Nagdamgo ra man ko. O sige, ato na lang kuanon kay na naman ta diri ah. Sundo na lang nato. Pero Taysa, naman ko'y dala diri ah. Dara oh, kumpas. Mugana day na. Oh, muga na. Sundo lang nato kung asa siya mo kuan padung. Nya magpadulong na dito sa sapa. Watay mabuhat kay dito ampod ang gol. Sige, bantay ka ha. Tara na, gusto mo kaya ka madato. Oh, Dali. Tanawa no. Magsunod-sunod siya kung asa dapit. gani no, mulod sa diya. Dali ka padung. Hala, niaya padulong kuan sipot. Uyagan ka diya takloy, maburot kinay mong ilo. Burot naman ni daan. Tawa pipot, diri agad siya pipot oh. Uyagan ta na takloy. Nagunsa man mo diri sa akong teritoryo. Alo takloy, mao lagi na kong giingon nimo ba? Tinuod lagi ka na ay gold diri kay naa may diwata. Uy, bisig, uyagan kita diri takloy lagi. Hindi ni butan lang ko na nga diwata ba? Kaila na imo. Wala, nadamguhan lang nako. Lo. Wala lagi siya diri nagpakita takloy. Takloy na may multo diri takloy. Kalma lang dra pati makagitlogoy. Mugawas mo na siya dra, butan man na siya. Adlok na porma takloy. Dili, adlok siya naong pero wapa man na butan. Lo suroy. Lagi, mugawas na siya karon tanawa. Ah, kaya tugi ka nagtingog takloy mano. Diri ka din sa kano, balite gani no. Lo. Nay gold day diya takloy. Na, siya'y mutuan sa tuang nga naay gold. Ati ko na, atang amiguhon na to siya din yun. Magpatulot na siya kung asa ang gold nakabutang. Lo. Ana, mang gold na gold. Awa, mo gawas na siya karon. Sabaan ninyo oy. Awa takloy nasuko siya. Butan lagi na. Manya mangatag na siya gold. Mga tag ina gold. Mga taga ni ka gold diwata no. Sa ihatag kabaga bagod ninyo gnaw. Dili mang good ba? Kanang pwede may makigamigo nimo diwata. Magkigamigo ko sa inyo ha, pero sa isa ka kondisyon. Unsa man na diwata? Sa kaya na ko no? Ibili na imong isa ka kauban. Eh, palabot ay muli na ko takloy oy. Asa man ka pipot? Sayang man ang gold boy. Joke ra gani, kamo gyud. Awa, buotan kasi diwata. Yes, safe na jud ko. Abi na kong mauna to takloy mo. Diwata, pwede ka mo gawas? Ayaw takloy. Sige, para makita ninyo akong pagkagwapa. Awa, gwapa lagi si Diwata lagi. Takloy, oh, gwapa na takloy. Pwede dili na lang gold ako takloy. Bring home na lang nako. O pwede. Joke ko gani. Diwata, asa na ka? Para magpus yung likod. Gwapa na siya. Ito ka na takloy oy. Takloy na bag ko na muna una takloy sa gold na lang ko di takloy. Nakaminos ka sa akong pagkagwapa. Mura man nagbumbil sa Plants vs Zombies takloy. Hindi oy, gwapa man siya pero gwapa na lang kay na may gold. Sa tamo giingon? Diwata, nagdamgo man gud ko gabi good. Diri ado dapit ang gold daw sa kahoy, ilam. In your dreams, damgo ra to ni Moy. Nabay, usahay niya mo tinuod ang damgo. Mo gyud. Nagpadong mga ni diri ang detektor oh. So ngano nagatubang man na sa kuha? Buti pasabot, ako ang gold. Gold daw. Orange mga ni kag suot. Mahalin kaya na takloy. Ambot, asa kayang gold ana niya? Basi nataya. Ngisi daw. Mura ang gold. Aw ka na mo'y mahalin. Sige, gusto mo gold? Dali no. Kana. Sige, tagaan ta mog sign. Ni, magsign-sign pag yun bay. Ug ihatag na lang dahil nimo diretso day. Pahirapan pa jud mi bay. Yahay kay mo, dawat limpyo ra mo. Kasi Kato pa nang ipagaling og bulmilon ha? Di ba may kabalo? Gani. Don't worry about that. Everything is under control. Ala! Kuya, huh? Diwata, oy, hot pa di mo English ba? Nagabasa na dictionary takloy. Ang puta na niya. Do not confiance me. Ala, mukhaon na siyang donut. Ilang ko daw siya me. Ingon ko ba ayaw kumpiyansa pagkabugo. Ano, dito di ay? Sige, maghatag na kog sign. Sunda lang ninyo ng detector. Brr, brr. Ha, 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 ha. Ano ko na dyan nato niya? Nakita na ito. Ano ka dyan takloy? Salamat! Nawala! Balik ko siya ang balay. Tinuod din ang mga nganak. Hala, hala, hala. Hala. Dito pa daw, dali! Tara, tara! Sige, punta na! Dali na, dali na, punta na! Wala na! Dito ka na, punta daw! Tara! Dito! Bumalik pa na sa akin, Pipot, oy! Wala rin gidi sa likod ang gold takloy. Layo pa kayo tag naaptan. Alangan, hindi mo na ako sundon! Magpatakaro man ang agi. Unsa man lang Oo. Hala. Hala. Tanawan na to. Ala! Hala. Hala gold boy. Hala gold bar takloy. Awa? Di ba ingon ko sa imo ha? Mo ni ako nadamguhan. Isa ka gold bar. Tunga tana takloy. Oh, tunga taani. Basta kanang dili ta kuan ha 50-50 kita ha. Oh, magpalit ko balay takloy oy. Ako kay kanang daghan kayo nga car. Hala oh. Katong Takloy, mulakaw na to takloy kayo. Oh. Kasi buwion pa ni Engkanto ba? Tara, tara. Kuyawan ni mga bata, oy, wa may pasalamat sa kuha. Karon lang mo lamaton ta mo. Madato daw di taani pipot ba. Dili na kita mapalit yung dagdagan dulaan takloy. Dali nyo ako kay daghan nga balay. Kanang inglot. Yo, Butan lagi kasi diwata lagi. ano unsa pa may palit ni mo takloy? One, house unlock na daghan. Nya, palit computer. Unya daghan nga chicks. Jeff, buguyan ni mo takloy oy. Unsa gyud mo dato no? Champa jud kay bay nakakita tag. Ay sa. Kapila na ta nagbalik-balik diri pipot. Wa ka kita nakagawas takloy. Nagbalik-balik na lang ito sa agi. Oh, Kilamat man siguro ta pipot. Gilamat na ganit ano. Ay, remember na ko. Ingon pa sa akong lolo taon na pag kanang magbalik-balik daw ka sa agi, pag lamaton ka, ibalihon na nimo imong t-shirt. Pati ang rep. Dili, t-shirt lang. Sige tara. Takloy na hadlok na ko takloy. Ano kung kahadlok gud? Wala mong gusto ka pasalamat kay Diwata ganin nga gud ba? Wala oh, nakalimot mo kita takloy na excite na mo sa atong mga pangandoy. Tara, ikaw na lang gold. Dali na. Tara. Maro gyud ning duha, oh, kabalo gyud sa teknik. Ay sa takloy. Tuman. Gigutom na mo takloy oy. Ayaw gut ka gutom-gutom gud kay mahalin na ato ang gold. Mamalik pagdadakan kayo nga. Kanang pagkaon isa jud ka balay. Klaro. Dali diha. Gutom na kayo jud. Basta antusa lang na imong kagutom ha. Jud oy. Mamot lagi ning gold ni takloy. Basta. Daghan lagi talaga pagkaon mapalit anak lagi. Mao na ingon ako si mga ganina. Nga na dapat musunod jud ka sa kuwagyot kay tinuod gani ang mga damgo gani usahay ganino. Pipat! Asa day ka? Takloy! Busog na ko oy! Asa ang gold? Di man na ito gold eh, chocolate man na ito. Mukha nabusog ko no, kaya akong gikaon. Ah! Wala mo ko ni mo.